Ma'am, ayun agdaw. Kumusta ang e-bike katong nag-trending social media na matupad i-impound sa CCTO nga matupad gikan ko nagatot pasyente nga katong namatay nga bata. Iklaro lang yun din ako sa inyong mga followers, inyong mga viewers, inyong mga listeners nga katong insidente ha dakong bakak nga during emergencies gi-impound iyahang sakyanan. First mo apprehend ganita og e-bike ato yung kwaon ang unit. So kung naato siya sakay ng emergency, come to think of it, palakton ang na-emergency, palakton. Kaya diha man mig operations kulon panganiban. So ang nahitabo mao ni alas 4 pasado na admit na ang bata. So niagi sila diha sa daan panganiban kulon, wala pa ma-install ang operation nato diha dapita. Pagbalik na niya, nadakpan siya alas 5:58. So, but pasabot, more than an hour siya from the incident nga ga transport siya sa pasyente, more than an hour usa siya na-apprehend. Pagdakop niya, wala siya pasahero, wala na siya sakay. But nirason siya nga gahatod siya og emergency. So, gilet go siya sa aton task force. Wala siya dudahi, gidawat ang iyang rason, gipalakaw siya, gipalarga siya. But with a warning, ayaw pagbalik kay ga-operation me. Giwarningan yun siya, ayaw pagbalik. Masaylo pa. Oh, ipasaylo siya. Palarga siya. Now, 30 minutes after, that was katong gahatod na siya. Pag alas 5:59, mao na to, nga na-apprehend, na dakpan, yun dayon siya, lain na ang driver. Ang e-bike mo na apprehend ang driver lahi na ang i-drive. Lahi na ang ni-drive. Yes, mao na siya ang kuan. O niya, nirason na sad nga emergency, dito dapita, wala niya makumbinsi ang atong task force, kay during the time sad sa apprehension, naanay daghang e-bikes nga gi-apprehend. So daghana. So gani ang usa ka driver ni ingon jud nga nganong di man nadakpon, dakpan na aron parehas kurida sa tanan. So mao toy usa sa nakakuan nga gidakop gyud dayon sad ang e-bike. So after ana ni mao na dayon to nga kagabi niguwa na sa gagahapon niguwa na sa media ang hitabo, which for me ang nagpa-interview ang katong driver nga dili ang nadakpan. Okay, ang driver nga unang gipasaylo, Mao'y nagpa-interview. o yung katong ikaduha nga driver ni drive sa e-bike nga nadakpan, Oh, wa ma-interview. wa ma-interview. Unya, karon ang adlaw ang nidawat ni kuha sa unit sa kay upon the order of the mayor Raymond Garcia gi-release nato ang unit sa, of course, with the presence sa atong chairman Regulon, uli nato ang unit. Pero dili ang nagpa-interview maoy giulian ang katong ga-drive during the time nga na-apprehend ang maong unit. Klaro ni nako nga walay dokumento maskin usa, bisan ID or bisan proof of ownership sa maong e-bike, walay dokumento. But gi-identify siya kay during sa pagpasaylo diha man ang ato ang task force nga maoy nagdakop. So gi-identify siya nga siya ni nga ga-drive. So giuli siya, of course nangayo sad siya pasaylo sa damage, pero dili man siya naka-create og damage katumang first kuan maoy naka-create og damage. So mao sad nay ako ang kuan nga kinsa tong nagpa-interview first katong interview nga niguwa gyud interview, mao toy naka-create og damage sa atong organization. But anyway, anyhow, sa laktod nga pagkaistorya na uli ang e-bike, no penalties whatsoever. Wala sad nato gipa-undergo og seminar kay go-consider nato ang sitwasyon, kuan nato nga anaa sila sa kasub-anan. But with the advice sad, giklaro sad ni attorney, kay si attorney Kent man mao didto during the program ni Chairman Gilon, giklaro sad nga mo comply gyud siya nga iyahang iparehistro ang iyahang unit. Kung iyahang magaling tong unit, then mo arrest siya sa opisina, mo undergo the usual process. Kung magparehistro ka og e-bike, mo undergo ka sa seminar. So mauna siya ang ato after nga siya sad nangayo sa siyang pasaylo sa damage nga nahitabo ato nga issue.